Face-to-face na ang mga dula sa Season 97 sa National Collegiate Athletic Association kan NCAA nga masaksihan usab live sa GMA. Mas kulbahinam na ang mga dula nga masaksihan karong March 26 pagkahuman sa opening ceremonies. Ani report. Stronger together, buo ang puso. Kini ang tema sa NCAA Season 97 nga masaksihan sa GMA Network. Formal nga gianunsyo sa National Collegiate Athletic Association ug GMA Network ang mga dapat atangan sa Season 97. Paglabay sa duha ka tuig, first time nga dunay face-to-face nga dula sa napulo ka NCAA member schools sa men's basketball nga magsugod karong March 26. Buena mano nga magdula sa men's basketball ang CSB Blazers sa host school karon nga season ang De La Salle College of St. Benilde. Batok sa NCAA Season 95 men's basketball champions nga Letra Knights sa Colegio de San Juan de Letran. Sunod nga mag-atbang ang San Beda Red Lions ug LPU Pirates. Ang dula masaksihan live pagkahuman sa opening ceremonies. Sobra-sobra usab ang pasalamat sa NCAA Management Committee ug GMA Network sa Commission on Higher Education nga gitugutan ang face-to-face games. Hinoon, dunay gilatag nga guidelines aron masiguro nga luwas kini sa COVID-19. This is the time for us to cheer and to be proud of our school again. The mere fact na magsisimula na yung NCAA, it's the thing na greatest na magawa ko natin sa mga fans ng NCAA saka sa mga schools natin. Ang maganda dito ang NCAA is a league na ang mga players hindi lang from NCR but they are from all over the Philippines. So we want the entire Philippines, no, lalo na yung merong mga players na nanggaling sa kanilang mga bayan to really cheer for their players. Sa Lasal Green Hills ang venue sa mga dula alang sa men's basketball ug women's volleyball kung asa magpatuman og bubble setup. Walay live audience ug cheer squad sa venue. Gipaila-ila usab ang mga courtside reporter nga misabak sa nagkariyang sports broadcast training kauban ang NCAA host nga si Martin Javier. Gawa sa NCAA hosts, full force usab ang GMA Network Live Games broadcast production team nga mogamit og mga modernong kahimanan para mahatod ang mga games sa telebisyon ug digital format. Ready na yung network. What makes it different? I think because yung passion ng team na nabuo natin for Season 97 and nasa sports talaga, and they've been really working very hard for Season 97, lalo na sa live games, mas mabibigyan pa natin ng attention yung NCAA. Each game. Atong atangan ang NCAA Season 97 opening karong March 26, 2:30 sa hapon nga live sa GMA o GTV. Ako si Hilomen-velasco para sa One Mindanao.